Mga kapuso, luyo sa iyang kondisyon, gipamatud-an sa usa ka taga Davao de Oro Province nga dili hadlang ang iyang kapansanan nga mabuhat niya ang makayang mabuhat sa uban. Kakuhaan nato og inspirasyon ang istorya ni Diego Garcia, usa ka empleyado sa Provincial Government of Davao de Oro. Sir Diego, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hello po, isang maayong buntag po sa atong tanan sa kapuso viewers po sa Mindanao po. Sir Diego, unang-una, unsa ba ang tawag sa imuhang kondisyon o pila ba ang imong edad dihang nisulod na sa imong huna-huna nga duna kay apan sa imuhang lawas? Actually, ang tawag sa akong situation kay gipanganak man ko, which is inborn. According to the doctor, gitawag daw kini og Tetra Amelia syndrome, kung saan ay akong asa dito gisinati sa ako ang mama ang mga stress, pagsakit sa ulo, mga dili maayong gipamati sa lawas, o isa po ni sa makabughat sa iyang mga ginabuhat or buluhat during sa iyang pagbuntis sa ako. Mga 11 to 12 years old, diha na nako namalayan na dili ko same sa ako ang brothers and sisters. Sir, giunsa ba nimo ni pagdawat ang imuhang kondisyon? Gidawat na pud nako nga ingon ani gid ang resulta kay kabalo jud ko na apoy purpose ang Ginoo nga gihatag niya sa ako ani nga situation. Para sa ako nga part, dili siya ingon nga naay kakulangan sa ako ang self. Actually parang mura na kog tanang nanginabuhi nga normal, and then para sa ako nga part is kontento na kaay ko sa ako ang unsay naa sa ako karon sa akong sitwasyon kay actually sa bata pa lang ko wala naman po nako ginamay nga lahi ko sa ako mga magulang. Ginaisip na lang ako mura ko nabuhi lang kompleto nga walay kapansanan, and the same time thankful kay ko sa Ginoo kay bisag yung ani ko wala pud niya gipasagdan o gialalayan gid ko sa niya sa mga gusto na akong buhaton o mga pangandoy na ako. Sir Diego, kaniadto, nakasinati pud ba ka ginabuli o ginaunsa pud dimo ni pag-handle, sir? Actually dili ingon ana kadali ang ako ang kinabuhi, no. Gikan sa elementary hangtod sa high school, daghan ka ayog mga adjustments sa mga pambubuli, mga panakit, pag-down sa ako usahay mawad-an kog pag-asa, pero akong ginahuna-huna nga dili pwede na pabigat ko nga wala ko'y buhaton sa ako ang kinabuhi. Dili porket nga ingon ani ko wala na ko'y pag-asang mangarap or mabuhay, manginabuhi. Ning laban ko o wala ko ning surrender, wala ko nagpadaog sa mga kakulba, mga kaulaw. Nagpadayon ko sa akong mga pangarap. Sir, unsa ang nag-inspire sa imuha nga maningkamot ug makahuman gayud sa pag-eskwela taliwala sa imuhang kondisyon? Actually, ang nag-inspire jud nako nga moangat or maningkamot sa ako nga pagiging ako, no. My mother always ko niya gina-remind nga kinahanglan ningkamot ka nga i-pursue imuhang mga dreams. Wala pud ko nagduha-duha nga maningkamot kay actually mao man gyud na akong goal since birth na hopefully makahuman jud ko og eskwela and then work ko og maayong trabaho. On a lighter note, sir, patok sab ang imong mga videos online. Gani usa na sab ka vlogger ug certified TikToker. What made you decide, sir, nga mag-share sa imong mga activities online ingon man ang imong mga talento? Actually, ang nag-force jud sa ko ang buhaton nako ni nga ingon ani nga things is my followers, my fans, especially my friends or even my relatives, my family. Sila ang nag-force sa ko ang buhaton ang isa ka butang nga pwede magpalipay sa tanan nga makahatag og inspirasyon. Sir Diego, sa TikTok na anak kay 1 million followers. Unsa mga content ang pinakadunay dating o impact para sa imuha? Baby, paminawa, kining akong kantahan para dili sa imuha. Sultian tigasa
para sa ako sa tanang video nga mga video or content na gibuhat na ako sa TikTok is I love to dance kasi the way I dance murag makawala magud siya problema sir, and then makawala sa stress instead nga mga tao nga na mga sadness murag dito ka na nga way murag hapaw magud siya sa ako nga part po at the same time murag pud ka nang malimtan ako mga problema. Sa gitna ng kaloakan, oh, magandang dilag, puso ko yung napihag. Wala nang ninanais, biyaya ng langit, oh, magandang dilag, puso ko yung napihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis, oh, magandang dilag. Karon sir, unsa ba ang lesson sa kinabuhi ni Diego nga makahatag og inspirasyon sa atong mga kapusong Mindanawan? Dili lang ta mawad ang paglaom, dili lang ta manghinayang kung unsay naa sa duha, dili lang ta magpa-apekto sa mga panghitabo karon no nga pandemya sa ato ang nasod. Laban lang ta perminti, ipakita nato na kaya nato no matter what happen. Basta hanggat buhay may pag-asa. Alright, daghan king salamat Sir Diego sa pag-share sa imong istorya nga kakuhaan gayon og inspirasyon sa atong mga kapusong Mindanawan. Amping pirmi sir. Salamat po, salamat po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.